Kristo, misulod na kita karon sa sitap Simana Santa. Ang unang bahin sa Simana Santa mao ang madaugon nga pagsulod ni Jesus sa iyang syudad nga mao ang Jerusalem. Mao nga anaa kitay pagpamindita o pagpanalangin sa mga lukay. Ang hitabo ginani mga igsuon. Ang atong Ginoong Jesucristo nagsakay og asno, unya ang mga tawo naglinya sa karsada og ang ilang mga lukay og palma og ang ilang mga kupo gibakbak nila sa karsada nga mo'y agian sa asno. Unya, ilang gisinggitan ang atong Ginoo, mabuhi ang anak ni David, o sana ang anak ni David. Buti pasabot, gipasidungga nila si Jesus nga misulod sa syudad. Madaugon ang atong Ginoo nga misulod sa syudad ug ang mga tao mituo kaniya. Ang kasakit lang kay kining mga tawhan na maura gihapon ang mga tao nga misinggit nga ilansang siya sa krus. Nakasuway na ba mo o kasinati sa mga tao nga gitawag o mga tao nga maluibon? Usbo na to ang pulong kung dili maluibon. Atong pagrabihan, gamay, traidor. Naay mga tao sa itong palibot nga gitawag og mga tao nga maluibon, mga traidor. Kini sila mauni ang mga tao nga gipunting sa Ebanghelyo karong Domingo ka. Ang mga tao nga miapil sa salida sa Ebanghelyo karon, katong mga tao nga grabe kayo misinggit, o sana ang anak ni David! Mabuhi ang anak ni David! Maura gihapon itong mga tauhan na ang mingon, ilansang siya sa krus, mauni mga maluibon ug naay daghan ani sa itong palibot. Sakit kayo panandungon nga adunay mga tao nga muluib ka nato, labi na kanang mga suod nato, kanang mga tao nga mutraidor nato. Pangutan-on nato ang atong kaugalingon karong adlaw, nakasinati na ba kita nga kita'y giluiban, kita'y gitraiduran, o dihay panahon nga nahimo kitang maluibon o kita'y mitraidor sa ubang mga tao? Hain ka ni ini. Hapit na rabang eleksyon, pagbantay-bantay mo, kay tinggawas na rabana nila. May daghang mga traidor nga manggawas, nagtuo kag kauban mo unya dili di ay unsa man ditawag ana, di ba traidor, maluibon. Mao na nga dili gyud ta magpalingla ni ining maong dako kaayong pagsulay nga gihatag sa Dios kanato ug hinaot unta nga karong adlaw atong tubagon ang pangutana. Sa miaging mga panahon, nahimo ba akong maluibon o traidor? O nahimo ba nga ako ang giluiban o gitraidoran? Ang kasakit na akong nasinati, grabe kayo kasakit. Hinaot unta na susama ni Kristo, makapasaylo ako kanila.